Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Law mo'y! Pamhabuisyo! Mina mo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Inom og lactopafy. Long-term ang benefit niini sa panglawas. Sigun pa sa pagtuon sa mga ngilngig na doktor. Apanapo ko'y sumpay nga tambag nimo. Pero mulagi, gikan ng isa kong nakatunan sa taas na panahon. Pahimusli ang kaanyag og katahom samtang ikaw batanon pa. Tingali di pa ni mutuhop ni Moron. Apan moabot rang adlaw nga mingawon ka sa karaan nimong litrato samtang nagkalaos na imong panit. Do one thing every day that scares you. Pag video okay, ayaw binuangi ang kasing-kasing sa ubang tao. Ug ayaw pamugos nga higugmaon ka. Pagtupi po usahay, ayaw usiki imong panahon sa pangabobo. Usahay ikaw ang maguna, usahay ikaw ang iwit. Ayaw pagdali, sa katapusan imong kaugalingon ra ang imong kontra. Ipusa imong karaang mga love letters, ilabay mong mga daang bankbook. Jogging pud gamay. Ayaw karatol kung wa pa kakibawon sa imong buhaton sa kinabuhi. Daghan kong mga kailangan nga milyonaryo. Apan gakiat lang gyapon ng naong kay hangtod karon, wa gyapoy buot. Okay ra lagi ka. Likayi ang pork belly kung mahimo. Panggaa imong tuhod, mingawon ra ka na inigatiguang na nimo. Tingali maminyo ka. Tingali di. Tingali na kay mga anak. Tingali wa. Tingali magbuwag mo ini 40. Tingali mapare ka ini ka 60. Wa takibaw. Bisan unsa pa kataas imong naabtan, ayaw palabihigdaig ang kaugalingon. Hinay-hinay lang sa Facebook.
Because in the long run, it will make you feel ugly. Timan daghang amigo nga mulabay lang, pero ang pingin tao ng pipila nga nag-agwanta ron nimo. Puyo ka diyod sa mga dagkong syudad aron di ka maignorante. Puyo ka diyod sa mga gagmayng lungsod aron makat-on kag maayong pamatasan. Ayaw pagdinaw. Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Ayaw na na-eksperimentuhi imong buhok. Kay base nilig edad ni mong skwinta, mura na kag 98 tanahon. Pamili og tarong nga tambag. Pilia ang Lacto Puffy. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Huwebes sa tanang mga yellow tards ug mga DDS sa Pilipinas. Sa mga politiko nga nilungtad sa tumang pagpanikas ug sa tanang mga edukadong nagpabiling ihas. Welcome diri sa tuang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Kamatuuran nga gisininaan ug tikmo. Kukabildo nga tambal sa kalaay. Balita nga gwardiyados libak. Chismis na makasamad. Kung matapsingan ka, pasaylua ang buta. Igo ra giming mangutana. Kinsa ni siya. Gipugos bagyod ka tong mga nurses sa Vicente Soto nga gipalarga aron mo tampo sa ilang serbisyo sa gipang COVID dito sa Manila. Nitumaw ni tungod sa ambisyon sa usa ka opisyal diri Subo. Superpower ning tawhana diri sa atoa. Matud pa king maker ni siya. Matud pas mga chismoso didto sa White Gold. Tungod sa kagamhanan aning tawhana, pwede ra gyud niyang siging-sigingon ang mga regional offices sa national government. Walay di moyukbo kuno ani niya. Gani, daghan ang nahibong. Nganong wa nalista ang iyang pangan sa pinaka-latest nga gipagawas nga Forbes richest people sa Pilipinas. Bilyonaryo na naman kuno ni. In fact, bag-ura ni siya nga nakapalit
og 140 milyones ka pesos nga property dito sa Bantayan. Muadtog Manila, mag-private plane or mag-chopper. Escort pa imuha nga perting daghana. Mudi ay, nga namuna na ni siya pahumot karon. Pinaagi sa pagpamugos nga magpadala gid kunog mga nurse dito sa Manila. Magpa-center of attraction gud kung naay mga ribbon cutting. Kay magsenador lagi ko no. Tikinsa man ni siya. Aw kamo nalay tagna. Basta ang akong nahibawan, fitting ni siya kung magkarsones. Unya di ni sila magkaduol ni Tomas Osmeña. Gihingin lan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang mga insik na hangtod karon gapaugat gihapon og parking sa ilang mga barko sulod sa Philippine waters nga sakop sa exclusive economic zone. Angay timan-an nga ang exclusive rights for fishing, drilling, and all other economic activities sulod anang 370 kilometro nga stretch from the shoreline is atoa ra gyud na sa Pilipinas. So tanang makita diya nga isda, mga corals o guban pa nga mga pwede natong harbison iyahara gyud na sa Pilipino. So ang atoa ra gyud. Pero ang problema kay di masad nato makoral ang tibok dagat. Gawas kung naa ka magpuyo diya sa liluan unya Mendoza ay mga apelyido kay pwede ra gyud natong koralon ang tibuok Silot Bay. Sumuna ni, pag last month ang Pilipinas ni padangat na pod og laing diplomatic protest ngadto sa China. Aron nga palayason sila gikan ng Julian Felipe Reef nga matud pa sa military surveillance na ako ron dito yung mga gaparking nga kapin 200 ka mga Chinese vessels. Now, when you say diplomatic protest sa Pilipinas, formal ni siya nga paagi. Formal ni siya nga pamarayag alang sa usa ka isdang bulinaw ngadto sa mas dako nga iho nga palihog in town ayaw mikan amigo. Ibutang gid nato sa atong hunahuna nga when it comes to international relations, might is always right. Meaning katungod sa mga dagko nga mudaog-daog ngadto sa mas gamay pa niya. Ug ang gamay naa say katungod nga manglupig ngadto pagis kinagamyan. Now, the continued presence of Chinese maritime militias in the area reveals their intent to further occupy features in the West Philippine Sea. This, according to Defense Secretary Lorenzana. Pero unsay tubags China? Mga barko raman na sa panagat nga nangitag luwas nga lugar nga ilang kapapidpiran kay tungod galain kuno ang tempo. Kini, di nagyug kumutuo. Una lugar, kung nagpasilong lang mo diha, nganong di man mumuhawa human mo nga giprotestaan. Ikadua, kung panagat ra ang inyong tuyo, nganong galukdo man nagkanyo ng inyong mga barko. Di ba? Sumuna ni karon nga gibarugan na lang yun sa embahada sa China nga kana lagi kunong dapita has been the traditional fishing ground for the Chinese for so many years. O giisip na gina nila nga ilaha. Nansya, maoy Chinese name nga ilang tawag sa Spratlys. Butang nga di kaugpo si Chongwo Gotsate. Musa na ilahang Chinese name nga angga ngadto sa ato ang pinilanggang presidente nga si Rodrigo Duterte. So nag-anggaay na ni sila. Dugang pa sa China nga ang ilang presensya diha sa kadagatan sa Spratlys aron kuno nga mapatigbabaw ang kalinaw, saying that it is committed in safeguarding peace and stability in the waters. Tungod ini, ilang gihangyo ang Pilipinas nga di mag-inisog kay basin unya kunog maratol sila unya mapislitan na hinoon ang switch sa ilang mga racket nga gitumong na rabag gidrundaan sa direksyon sa Malacañang. So di ta gusto nga maratol ang China.
Pero naay kontrobersyal nga tubag ang ato ang mismong Foreign Affairs Secretary nga si Tidiboy Locsin. Pung pa niya ay. Dili na importante kung naabatay ikasukol uwa. Di angay mo talaw ang Pilipino. We will not surrender bisan pa kuno nga mag World War III. Naana sa dibang mga klase nga istorya nga anha ra nimo makita ilawom punuan kay mito. Kagumkum kayong hambog ning ato ang mga officials gobyerno. Awa ha? Sa akong naibawan kining war against drugs, obviously nidaog ang drugs. Sa kining war against poverty, nidaog si poverty. War against corruption, nakagawa si noon Bong Revilla. And with all due respect anang issue sa China, timan karong panahon na, mas andam pa magpakamatay ang Pilipino kay giilugan sa chinilas kaysa giilugan sa isla. Mga balitang fake news. Super big. Salam na, Jason. I-greet mo mga suki. Be. Okay, atong ipang-greet, no? Atong mga suking viewers, atong i-greet ron, mayong pagtanaw niya, Bonina Jones, Bonifacio Sanchez, Eli Navarro, o si Saling Mahinay. Okay, arita sa itong mga balitang fake news, lokal. Okay, og sa itong mga balitang lokal, ang mga nurse mauyan na mugos. Kini matud pa ni Secretary Mike Dino. Kung di pa tungod sa tantong pumugos sa mga nurses diya sa Vicente Soto, ang ni voluntaryo nga mulupad sa Manila, dili unta mosugot ang upab nga ipadala sila sa kauluhan. Dungag pa ni Mike Dino, wala gyud unta say plano nga isugal ang kinabuhi sa mga sugbuanong nurses apan sila man kuno'y gustong maghikog. So, unsa man kuno'y ang mahimo. Ang mga storya-storya nga unsay man ang mga binuang diya natubag na nanako. Very clear. Loud and Nasayran clear. na nga ni adtong Abril City. Dunay 50 ka mga volunteer health workers ang nilupad padung sa Manila. Ang upab ni Paybaw nga tungod sa kahumok sa kasing-kasing ni Mike Dino, gipabaw na og tag 5,000 pesos kada nurse. Sa pikas bahin kay humok man sa kasing-kasing si Mayor Edgar Lapid. Mugahin sab kuno ni og 10,000 pesos. Kuno galing makabalik pa sila diri nga buhi. Samtang ang Kapitolyo ni Gwen Garcia andam sab mulimos og 15,000 pesos. Tungod sama nilang Mike Dino ug Labilla, humok po og kasing-kasing si Garcia. Og padayon da sa atong mga balita dito sa Nasyonal. O ganito sa mga balitang nasyonal. Presidente Rodrigo Duterte napalga na. Buhi o gaginhawara. Human ni kuyanap sa social media ang hashtag nasaan ang Pangulo. Tawalay paglangan na gipagawas ni Senador Bongo ang hulagway ni Digong. Nga pakita nga buhirang presidente nga gamaraton suds Malacañang.
nitumaw ang hungihong diri social media nga nahidangat sa tambalanan si Presidente Duterte tungod galisod kini sa pagginhawa human kuno kini giatake sa kasing-kasing. Apan matud pa ni Bongo, dili tungod sa sakit sa kasing-kasing, kundi dunay dako kayong kugmo ang niungot sud sa ilong nini. Hinungdan galisod siya paginhawa. Dungag pa ni Bongo, abdik ra si Presidente Duterte hangtod karon. O sa dihang gipangutana kini sa media kung asa pwede makita ng presidente human sa usa ka semana nga wala kini naipakita. Tubag ni Bongo, adtua lang sa gym. Pasin maabtan na to ninyo nga kabarbel. Og din natapos ang atong mga balitang fake news sa palikta ni Jason sa studio nga kabarbel. Mga balitang fake news. Woy! Sige, patani! Mas maayo nga masayod ang tanan nga 3 taon katuig nga nag-agwanta ang tao sa ka-traffic anang mambaling. Tungod kay gi-construct man sa DPWH kanang 800 million pesos nga project diha. Unya, arinula ra diay ang resulta. I'm referring to the Abellanosa Underpass. Obviously, walay usa nato diha sa dihang gidrawing pa na nila ang plano sa maong construction project. Pero naagit unta kuno nay cistern nga ibutang ilawom sa maong underpass because the project was originally designed to be a smart tunnel parehas ana didto sa Kuala Lumpur, Malaysia. Dili ko engineer pero kaila kog cistern. Matud pas dictionary, by definition, ang kanakunong cistern is an artificial reservoir such as an underground tank for storing liquids and especially water. Labi na gyud tubig uwan. So kung atong tinambanon, naagit unta nay musakwat sa tubig baha kun mag-uwan aron maagian pagyapon ang daan. Naunsang pagkaunsa nga giuwan lag 20 minutos ang daan na himo namang pantalan. Resback ni Bebot Abellanosa, dili siya ang dapat kunong basulon. Kinaade kuno nay gibutang nga murabag mga PVC pipes ang mga taga City Hall ni Labilla, insinuating nga as if intentional gud kuno nga pabahaon na diyang lugar. Ang tawag na to niya na, sir, politika. Imo naman ni politika. Pero nganong ni angkon man lagi ang DPWH atol sa katong October 14 nga council session nga kining maong project was wrongly constructed to start with. And I also would like to quote Attorney Eli Espinosa sa iyahang Sunstar column. Namatod pa, and I quote, DPWH Central Visayas Director Edgar Tabacon admitted that the flooding problem in this 638 million peso nga underpass project sa Mambaling during rainy days is due to the lack of drainage because of the difficulty in acquiring the road right-of-way. Pero naani budget 16 million pesos para sa drainage o para acquisition sa right-of-way. Asam li padong ang budget ani ma'am sir? Ang nakanindot ra bagid ay kuno aning kwarta kay wa man ni siya baba. Di man na mutubag bisan unsaon pa na nimo pangita. Di ba Congressman Bebot Abellanosa? Maaman din ni kwarta. Asa? Magsige pataan eh.
Okay, wala magitay igong oras na po sa to ang pag-uban karong gabi una. Pero you know what? Nako isulti ninyo. Ang kining amo ang programa, dako gidi kay dig natabang sa ato ang mga lokal nga mga Bisaya artist. Kay bawo mo, daghan na kuno kaayo og mga booking ba, labi na sa among mga kaila nga ni padangat dito nila nga hopefully maka-perform sila sometime tingali sunod buwan, sunod semana, ni tubo ni balik og kabuhi ba ang ilahang karera sa musika. Muna nga kami diri sa The Not So Late Show, amo na gid nang gihimo nga kultura nga matag and portion diri sa ato ang program mo feature gid mi og usa ka local Bisaya artist aron nga ato gid silang matagaan og klaro og libre nga exposure para nga mabanhaw ba ang musika diri sa Sugbo, ang huni, ang mga tukar, ang mga binisaya nga mga naanda na to nga paminawon diya sa radyo, mahibalik na pud sila sa kahanginan. So, dako gi kaayog kahimuan ning amuang program dire. So, ay gid ninyong ibalhin ang inyong mga channel diya sa internet, diya sa Facebook, kaya ato gid silang tagagi gayon nga mapaminaw. Okay? Unya alang sad sa itong mga kaigsunan nga gustong makapaminaw na mo pinaagi sa Spotify or sa iTunes, i-type in lang na diya ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Or, pwede sa taon mo nga mo subscribe sa ato ang YouTube channel or mo like and share sa ato ang Facebook page kay matod pa padaghanay lagi kunog numero rong panahon. So like pud mo diya pag may time. Okay? Yawan natin iguras, nagkasalamat gid kayo sa inyong pagkuyog na mo dire. Ay gyud kalimti, halang don si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ano ka tong nag-away sa uyab? Kada adlaw lang walay pagkausap. Ang babae so yun ra na i-love. Ang mga lalaki kanunay mo palag. Kayang mga lalaki they say we have our own dictionary. Hindi dito masaktan. Well excuse me cause baby we are perfectly made just fine. Ayaw na jud na kita pasabot. Anhi ako diri. Kung mag-walk out ko, pasabot o kura ko pagdali. Kung magsuko-suko, pasabot lambing ako, babe. Pagka-break na lang dyan, kung dali, pasabot na na. Come on. Da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da-da-da. Ano ka dong problemado na pud ka? Wala dyan kay idea sa nabuhat nga sala. Ang babae so yun mapakalma. Ang mga lalaki walay pagkabana. Kayang mga lalaki they say we have our own dictionary. Nga di dyan masama. Well excuse me cause baby we are perfectly made just fine. Ayaw na jud pagkita pasabot. Anhi ako diri. Kung mag-walk out ko, pasabot o kura ko pagdali.
listen. Pangitan na og lain pasabot, ayaw ko biyahe. Kung pahuwaon ta ka, pasabot papilin lang ka diri. Kung ako mangay na pasabot, tagdas gawi. Pagkabay ko